Sa unsang paagi maluwas ang tao, pinagi sa mayong buhat, pinagi sa religion, pinagi sa bisan unsang ritual sa usa ka organisasyon. Tigali igsoon mako ato i-discuss karon sa ato ang programa Dahunog sa mga pangutana, opinion o tubag. Welcome na usab higalay igsoon sa ato ang programa Dahunog sa mga pangutana, opinion o tubag. So karon atong paghahatagan og pagtagad higalay igsoon kini usa sa pinaka simpleng pangutana pero pinaka importante nga dapat natong masayran kung saan sa pagihan ta maluwas. Makita nimo nga pagkadaghan nga mga denomination o religion apan adunay usa ka paagi lang gyud sa kaluwasan. Si Jesus Christ nag-ingon, ako ang dalan, ako ang kinabuhi. Dunay usa lang kadalan, dunay usa ka pultahan para taingon sa langit. O kana mao si Ginoong Hesukristo. O ang tao makasulod sa maong ganghaan, makasubay sa maong dalan, pinagi sa pagtuo. Si Kristo lang gud. Si Kristo lang ang atong manluluwas no, sa atong kinabuhi. Siya lang ang dalan, siya lang ang pultahan, ug dili ang religion. Ang pangutana, saan sa paagi nato madawat man ning maong kaluwasan? Saan sa paagi nato mangkon ning maong kaluwasan? Higalay igsoon, atong tanawon ang sulat ni Apostol Pablo diya sa Tito. Ang Biblia mismo mao'y maghatag kanato og kasayuran saan sa paagi nato mangkon ang kaluwasan. Dili ang dictionary, historical books, tradisyon sa church mo ni magtug-an ninyo saan sa paagi ang tao maluwas. Ang Bible mao'y makahatag kanato og igo nga landag kung saan paagi maangkon sa tao ang kaluwasan. Now sa verse 4 sa chapter 3 sa Titus, matud pa dinhi nag-ingon dinhi, apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy o gugma. Tiknot anang word gipadayag. Higalay igsoon, kung maghisgot kag pagpadayag, bot ipasabot ang mga butang gipadayag, dili ni makita ni maangkon pinagi sa paningkamot or abilidad sa tao. Sa dihang miingon ang Biblia nga kini gipadayag sa tao, ikalay igsoon, bawat ipasabot nga ang kaluwasan, ang Dios mismo, ang iyang gugma, ang iyang kaluoy, dili ni makita ni maangkon sa tao pinagi sa iyang kaugalingong paningkamot. Apan suma sa Bible nga iyang gipadayag sa tanan nga tao, iyang gipakita sa tanan nga tao, gitanyag biya ni siya nga libreng gasa higalay igsoon. Aron nga sa adlaw niya sa pagbalik sa Ginoo, way makapangulipas. Ang point nako ni higalay igsoon, nga sa dihang Biblia nag-ingon nga gipadayag, but ipasabot kini mao ibutang nga dili makita ni maangkon sa abilidad, sa katakos sa usa ka tawo higalay igsoon. Ang kaluwasan may gihisgutan dinhi tungod kay ang nahimong kapaagihan aron ipadagaya, ipabuhagay sa Dios ang kaluwasan no grasya. No sa verse 5, giluwas kita niya. Kinsay nagluwas nato? Siya. Dili religion. So dinhi natubag nga dili relihiyon. Siya man giluwas kita niya. Wala mag-ingon ang Bible. Giluwas ka sa imong relihiyon, naluwas ka tungod na nga relihiyon. Matod pa sa Bible, giluwas kita niya ni Kristo. Kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kun dili tungod sa iyahang kaluoy. Tungod sa maayong buhat? No. Tungod sa kaluoy sa Dios. Tungod sa grasya sa Dios higalay igsoon, dili tungod sa maayo nimong buhat, dili tungod sa imong paningkamot. Ang kaluwasan dili butang nga naangkon nimo pinagi sa imong paningkamot. Ang kaluwasan higalay igsoon sumala pa dinhi tungod ni sa kaluoy sa Dios. Karon atong tinuon pag-ayo. Ang kaluwasan naangkon nato dili tungod sa atong maayong buhat. Wa ko nag-ingon nga ang maayong buhat sayop. No. Pero ayaw huna-hunaa nga tungod kay maayo ka nga tao, luwas na ka. No. Ang Bible nag-ingon nga ang kaluwasan ato ni siyang nadawat gumikan sa kaluoy sa Dios. Akong balikon sa pagbasa para klaro og tin-aw kaayo higalay igsoon.
giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kun dili tungod sa iyang kaluoy. Matud pa dinhi, no? Tungod sa iyahang kaluoy nga di kanato. Giluwas kita niya pinagi sa paghugas kanato aron kita mataw pag-usab og makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kinsay naghugas? Siya naghugas nato, siya naghinlo nato. Dili ang sakramento simbahan, dili ang mga buhat diha simbahan mao ni nakapahinlo nato, dili ang bautismo sa tubig, dili ang imong pag-adto sa simbahan mo ni nakapahinlo nimo. Ang dugo ni Kristo mo na iyang gihugas nimo higala igsoon. So ang naghinlo nato ang dugo ni Kristo. Si Kristo mismo si naghugas nato aron kita mataw pag-usab, makabaton og kinabuhi diha sa balaang Espiritu Santo. Now diha sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 mga kaigsunan. Suma pa dinhi, matud pa dinhi sa bersikulo 8, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Ang kaluwasan higala igsoon sumala pa ni Apostol Pablo, dili bunga, dili resulta sa paningkamot sa tao. Dili resulta sa religion. Dili resulta sa ritual, mga tradisyon, sa mga sakramento nga naa diha sa simbahan. Ang kaluwasan dili bunga niining tanan, kundi ang kaluwasan gasa sa Dios, kini madawat pinaagi sa pagtuo. Higala igsoon, ang kaluwasan dili butang nga diin maangkon sa tao pinagi siyang paningkamot. Klaro kayo nga ang kaluwasan by faith alone. Dili ng faith plus works, dili ng faith plus religion. Faith alone. Pagtuo lang gud diha kan Jesus Christ, mao gud ay mahatag og tinuoray nga kaluwasan sa atong kinabuhi. Wala nay lain pa. Higala igsoon ako maghinaot. Ang Dios maghahatag og lamdag sa inyong mga kinabuhi. God bless.